Chigizao DJ March in place Bio. Hito alias Pantat. Hito alias Pantat. Hito alias Pantat. Hito alias Pantat. Lami kayo ka ng isda bisang gani ang kilo jud. Ang kilo jud nga maabog 400 ang kanang pantata dagsak ko ang jud sa mga tao kay lami jud na ang kanang isda isda sa sapa lami kayo kanang hito sa motiya sa may agusan river dia jud daghan jud ka makakita ang halos ilang baligya sa ilang palengke kanang hito anang pantat. Hito alias pantat. Hito alias pantat. Hito alias pantat. Hito alias pantat. Kuyaw kaayo diri sa Davao. Kung gusto nyo ka makapalit ana, diya juga mo adto sa may tugbok. Davao City kay diya jud makakita nay restaurant diya mga halos diya mga pantat papapantat tapi jud ang mga tao pwede na siya adubohon pwede po na siya kilawon ikaw pahala mas better ka ng gatan nga hito grabe jud ang kanang isda bisan lagi og perting mahala mo palit jud na kanang isda pasensya gyud sa mga tao nga dili gid mo kaon gyud ingana akong maingon lami jud na asag lamia samot yun na kanang gisugba paborito na ako kasi jud na grabe jud na kay kabaluba mo na sa yudan na ang kanang isda dagkan jud ka makuha nga vitamins wako kabalog sa makuha basta daghan jud ka makuha yo hito alias pantat hito alias pantat hito alias pantat hito alias pantat yo kamu bahala kung unsay tirada pwede po na nyo palutawon sa mantika asang inita nagbukal kay kanang mantika nga ingit jud kung maadto gina sa imong dagway luoy kayo ang imong dagway mao na ginatawag dadamis as bida yo napi upan gigataan kanang hito nga ginataan napi upan gipaksiw mao na ginatawag unan na hito pero ang pinaka worst worst kanang gisuba nga hito ang gitawag ana nga sinubahan iniyaw nga hito alias pantat hito alias pantat hito alias pantat hito alias pantat